Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha, sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era, mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras sa pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan, magaan ang pamati kanang sa pagdayong katulog, mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas, mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa City. Health Testimonies. O karon ni laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Ang akong inahan na sakit. Nagluya lang kalit. O ang ako sa iyaan to, naglubog kinahog sa hagdan kanina. O kanang giingon ninyong engkanto mo ay nagkaingon ini mga sakit nga miabot sa ato. Ay. Saba niya, Lando, ay. Nahog man kasagdanan si tiyak nimo. Nga nung engkanto may pasangin lang nimo, do? Lando, dili ang engkanto ang nakaingon adto, ay. Kung dili, ang iyang kadanghag. Hilo mo na. Agoy. Aray, Lando, ay, kalma lang, do. Kalma lang, mahinay kang taon ko nimo, ay. May pag-romance ta do. Hilamay! Parusod din ka. Ako'y mangita ng giingon ninyong manghatag og kwarta. Tinalik tuloy sana.
ug niya magtago sa atong dapit ug manghatag og kwarta aron mutabang tagtago niya. Mag-romance sa lando. Hilabay! Way klaro. Di ta mamahuway ha. Mao ni ang misyon ni Sir Felipe nato. Pangitaon ang babae nga batig naong. Og ilhon kung kinsa nang magsigig panghatag og kwarta. Nagtuo si Sir nga daw tana. Kay nganong di man magpakita kung manghatag kwarta. Basta kay di kita mo pahuway ha. Ilamay, si pangayo. Ang tibo kakahoyan sa sihon gid ha. Ang talang mga saba, subayon. Kinahanglang makit-an nato ang naghatag kasamok sa asyenda. Labi na katong babae nga batig naong. Murag ko yaw na ni Rinan. Nagpabilib og maayo si Lando ni Sir Felipe. Unya, daghan silang nag-uban pangita sa pagpangita atong babaeng batignaw. Anong ilang maghihilabtan ng babae? Unsa mag-ilang tumong? Si Sir og si Ma'am, maayo ang tumong. Ilarang abogo ng babae palayo din sa asinda, aron dili magsigig samok. Og dili na hilabtan og usab ang lubong ni Senyorita Fanny. Pero si Lando baya, lahi og tumong. Ang bugiro manggod, nagpabilib. Suya manggod na nimo dong Rinan. Gusto nang muuli sa mupuli sa imong posisyon. Pero ako, na ako nimo do. Imo kong sakop do Rinan. Ha? Pero maglain lang ni atong grupo. Lain lang. Kay ako rin sakop nimo ha. Iapil to sa tatay nimo eh. Aron tulutang imong sakop. Tulutan ba? Tulutang tanan. Ako do Rinan. Di manggil ko mubuwag ni mo do. Kay basin di ay magkaminyo ta. Ako god dong Rinan. Ako... Dong? Dong Rinan? Dong! Shh! Dong ay! Hain ka ay! Dong! Uy! Nawag tang manggod ka Rinan! Sige. Kana mga kahoy adya suotan ninyo. Hasa na mga kabatuan sunahan. Susihan ninyo ha. Kung doon na mo'y makitaan. Ha? Singgitan mo. Ay mo kabalaga. Singgit god. Nya ko'y daang armas. 28 na'y kompleto pres bala oy. Sige lihok mo. Ha? Tan-aon tag di na makapugong. Tan-aon tag makapugong babana sirinan. Kasi Sir Felipe mo'y nagsugo na ko. Og way makapugong sa kong pagkabuhaton at itong babae nga batik ignaong. Ha? Ang paragon na. Kanang mga dahon nga. Kanang mga dahon sa kahoy ang ipundok niya. Murag, ituyo managbutang. Ituyo gano'n. Pinutulo ba ng mga kahoya? Mga kauban! Balik mo rin, Di ako nahibod nga na. Balik mo, balik! Balik mo! Ipundok kinituyo. Ano ka ni? Masabay. Langob. Ba sa langob. Doon ay langob ini. Hala. Kadugay na akong nagpuyo ni Dapita. Pero karon pa man ko makabantay ngayon ay langob ini. Di. Oy. Di ako'y nakitang langob. May nakitang kong langob lagi ni. Klaro kayo nga doon ay nagpuyo din he.
Kaya gialihag daghang sagbot ang baba sa langob. Oo lagi. Panalain. Ang babae nga batignaw mo nagpuyo din he. Masak pa na ginato siya. Padali mo. Atong sudlon ang langob. Pagdali. Oy, ngit-ngit man kayo din nila daw. Hilamay! Pagdagkot mo mga so! Naama may mga lighter, pasigaan ninyo naroon mo, hayag na! Kabugo ninyo eh! Ayaw mo na rin mong mata ni Tini. Sigaan ang mata ninyo! Na, hayag na. Sige. Dagkot din ang mga sagbot, aron mo hayag din tibok langob. Sige na yun! Tarawa! May mga gamit din eh! May mga sinina sa babae, oh! Wala, klaro na! Di ang magtago din ang batignaw nga babae. Gawas na lang batignaw! Di ka na makahikyas! Nadumduman ka na namo! Gawas na lang ungo! Di ara siya sa suod, oy. Ato pagkitaon! Lihok din mo! Sige, dalibo! Nya, kuida nga saging. Unya akong isudan atong kanon nga akong gilungag. Magdali ko, gutom na ko. Doon ako sa langob. Magdali ko. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal na iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood exam ako nung normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin, Tambuongan, Santo Tomas. San Paniawan Plus. Gawa ng San Marketing. Ay, pagsama! Ay, kusgay mong tingog! Ay, pagsama! Hindi ka ba mumulaw sa langob? May mga saop ka nangita ni mo. May buhatos lang daw ta ni mo. O sige, magpaliw ta din eh. Magpaliw ta. Dali! Di na kayo mga butang ato sa langob. Pasag dito. Dali na. Tingnan makitaan ba ta nila? Sunod ako. Dali! Imposible iwadin he, oy. Diya yung maggamit, oh. Kini mga sinina, mao na yung mga sinina ni Alma nga igikawat. O kining gamayng kaldero nga naisuod nga kanon ilhana ni. Nga ni ay nagpuyo din he. O guway laing mo puyo din he, katurang batignaw nga babay. Kawa man di address. Buang tong ungo ato, red. Di na mo biya din he, kundi mo balik itong matignaong. Huwaton ta siya. Kinsa ning bay? Ako din payag. Dali, sud. Hindi akay payag din sa utlanan sa among katubhan. Unsi? Kuan day. Ni akay payag din sa utlanan sa
katubahan ni Sir Felipe? Dugay ko nang gihimo kinapayag ka. Ani ko din mo pahuway ko na maudto. Ani ti kay butang. Ani ka butago. Ani ka din niya. Og dili ka gud mo gawas ini. Kung dunay tao sa gawas, ayaw gyud ablihi. Kung dili ako mo sangpit. Nagkasabot ka ba? Renan, Nagkasabot ka ba? Magin maabot ang babae. Isang dinis gawas, wala tayo nakita nga. Nagpaingon din eh. Ito nagkabantay itong daan nga. Nagpaingon. Nagpaingon tayo din eh. Gipalakot juga itong babayhan. Gipalakot ko itong ungua. O sige. Mulakaw na ko. Pero bumalik ko. Magda ako mga gamit mo din sa payag. Unsay akong buhaton kun anion kog mga tao. Wala yung mga tao mo sod ini akong payag. Ako na. Basta ayaw yung pangabli. Kung dili ako musangpiti mo. Sundan tanan kong gisulti. Arway daw tamay tapo ni mo. Ay kabala ka. Dilit ka pasagdan. Ati ba nang tika? Sige na. Adon ko. Mabalik ko karong gabi eh. Pagamping din niya. Salamat. Salamat, Renan. Kontra ka? Ako ni. Renan? Ikaw din eh. Pastiran abin ako kontra. Diin man ka ganina. Ha? Diin man ka. Pastiran ganina. Ragul ko nangita ni mo kay nagkagubot ng mga tao sa katubahan. Ha? Nganong nagkagubot man? Nakita nila ni Lando ang langob nga gipuyan sa bati ug naong nga babae. Ha? Mauna, nakita nila ang langob pero wa makita ang babae. Ikaw, nahibaw kapag hayan ka rin ng babae nga ungo. Ha, Renan? Kung nahibaw ka maghain ng batig naong Sulte, Renan. Kaya tingaling maapil noong kasuko sa mga saop. Basig na ibaw ka. Kay amiga man mo. Hain man siya, ha? Wa ko mahibaw tay. Wa. Unsa? Suna. Hay, naunsa ka. Saan na ni mo mga plato. Hasta na lang parilya o kitsil o ingon baso. Ay, ano saan na ni mo, ha? Mulayas ka? Ako doon sa gamay na kong payag tay. Kay mapunda na ko permi dito. Ha? Ano nga ito ka dito? Mulain ka? Mubuwag ka na mo ni Titoy? Ha? Renan? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak
si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka na to sa maayo kumubuton sa SED Marketing.